siya'y objeksyonan nila. Ang rebatan, o. Mawa ka itong objeksyonan sa Batista. 10 minutos. Ya. Amo na niya sa rules. Unang rules, tahuron ang moderator. Ikaduha, dili musapaw samtang dili musapaw samtang nangutana o nagtubag. Walay pulong bisan walay atake personal. Usa ka minuto pag usa ka minuto gitugtan ng sila nga usa ka minuto ang pangutana nya usa ka minuto ang pagtubag nya ay kalima categorical question categorical answer nya ilan ning nauyonan nga in categorical question doon ay tubagon daan categorically nya dayon o pasabot ko kung anong answer niya to nya walay makabuot sa tubag. Okay. O yun ang kanan nya na ilang pirma o pagsugota nya atong sugdan sa atong pagampo. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Among magagawang nga Mahal, sa ngalan ni Jesus, among ipangayo ang imong langgad sa Espiritu Santo na samtang kami magtuon Ginoo sa imong mga pulong pag dinaluay nitungod sa imong mga pagsabot na mo Ginoo sa balaang kasulatan. Hinauto ta Ginoo nga amo kini masabtan tagsa-tagsa sa kini kamatuoran nga imong gipasabot. Hinauto sa Mahal Birhen Maria nga imo kami ubanan kanunay nga sa among panagdayalog nining orasan imong ubanan. Kay kini kadaugan dili man amo kundi imo man o Dios. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo ban sa Espiritu Santo sa ngalan ni Jesus ang gibubunos. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kuskus ako brother mo kana ba kanang wala objection na ini. Ang objection ko Lagi, salas. Wala ni kasuwate ang atong ipadayon atong kasabutan niya atong sugaton sa unang pagbarog ang atong igsuon sa 70s nga si Brother Wilson Ochoa. Okay, sa tanan may hapon, no? Brother John, si Brother John, tumadan. So, oras tanan magagalaan tukotay ko sa pag-ingon na may hapon yung tanan na pala sa mong pilangga tanabang. Karon kami nagkakita kay karon sumud ko, ba? Okay na tayo. Sugod na tayo. Ang time. Wala. Okay na, sugod na. Oh. So karon mga kaigsunan, akong gihangyo nga kining pag-abi nako mga kaigsunan, kauban sa mga kaubanan unta nga atong batasanon, no? Isutan kana sa Roman 12:13 nga kinalang batasanon para malubat ang pag-abi sa matag usa ka. So karon mga kaigsunan kay atong tema mga kaigsunan. Atong pag-isutan kay nausap man so akong kasama pagbalik ng tema mga kaigsunan. Pamatud-an sumala sa Biblia o mga referensya nga ang Sabado adlaw magpapahulay nga sugo sa Dios nagpadayon hangtod karon. So mo tong tema mga kaigsunan. So ang napunto mga kaigsunan diha nga dunay word Sabado mga kaigsunan. So sa atong pagtuon karon atong hinahinayon mga kaigsunan aron maabuta sa word nga Sabado nga higala. So dunay gingon mga kaigsunan sa di pa nako sugdan mga kaigsunan kay basig i-appeal ni sa paglista sa atong pinangga, no? Dunay gingon sa Biblia da sa Hebrehanon 4:12 nga ang pulong sa Dios buhi o nagalihok ng kagmanan. Nalabi pa kahagit kay sa espada nga doy sa loob. Nga modulog kadto sa gitagbuan sa kalang ug sa espiritu nga mutugkad sa nahuna o katuyuan sa singkasing. So ato inumduman mga kaigsunan nga ang pulong sa Ginoo mga igsoon girepresentaran sa butang nga mas hangit pa sa espada nga doy sulab, no? Dili malikayan nga tingali doon lang may mabatian ang medyo murag masukitan mo
mga igsunan kay kung kanalit og masabot mo kaysa sa hait ng butang masamad mo kita sumasakitan. So ang akong tuyo mga igsunan, ang among katuyuan din sa mga Seventh Day Adventist mga higala. Mao lamang ang pagsulti, pagsaysay sa pulong sa Dios nga idunanan sa dakong pagtahod sa kanyo. Gisutang tanan ni Apostol Pedro sumala sa 2:17 sa San Pedro. At tinanungan tahuron ang tanang tao. Busa nga higala, dili na ko katuyuan ang pagpasakit, dili na ko katuyuan kung unsa ang inyong ibati mga higala, kung dili ang pagpasabot lamang sa balang kasulatan na diin mao ibaruganan sa mga Seventh Day Adventist. So sa panahon ni Juan Magigsunan ni Juan diyan sa Revelador mga igsoon, sa Revelation sa Revelation Kapitulo 11 versikulo 19, doon ay nakita nga pananawon si Juan. O kani nga pananawon mga igsunan ipakita gikan sa Dios. O nakita ni Juan dito sa langit mga igsoon nga doon na di ay templo sa Dios mga igsoon. O dito sa sulod nga bahin sa templo nga higala, nakita ni Juan ang usa ka butang nga mao ang arka sa pagsaad. Ug ang arka sa pagsaad magagalaan gisaysay kana sumala sa unang hari 8:9 nga walay lain diha sa sulod sa arka gawas ang duha ka papan nga bato. Ug kaning duha ka papan nga bato magagalaan gisulatan kini sa Dios pinaagi sa iyang tudlo. Sumala si gisaysay sa Exodo 31:18. Unya, ang kaning gisuwat mga kagalaan, gisuwat sa Dios, ipahayag niya ngadto sa katawhan. Usa sa iyang gigamit nga tao si propetang Moises. Nagisgot kana may tungod sa duha ka patong nga batong higala. Sumala sa Deuteronomio 4:13, ang Dios ipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaniyo sa pagtuman bisan ang napulo ka sugo. So nga higala, isgutan nga ang pagtuman sa pulo ka sugo maggalaan, gipahayag sa Dios. O ang gipahayag sa Dios maggalaan, iyang gibasi diha sa duha ka papan nga bato. O diha sa duha ka papan nga bato maggalaan, anaa ang hanay sa binubukang sugo nga mao ang napulo ka sugo nga higala. So karon, matod pa sa sulat ni Santiago 2:10, nga bisan kinsa nga nagbantay sa kinitibukan sa kasugaan aban nakahimo paglapas ko sa kabahin ini, nahimo siya malapason sa tanan. So gipasabot mga kagalaan nga walay usa nga kinahanglan kinahanglan kinitibukan kay kung lapas yung usa lapas man tanan. Wa kita mahimo nga gala kung kanyan makalapas sa usa. Muna gipasabot sa atong mga apostol, sa atong mga propeta nga kinahanglan diay way bisan usa ngalapason kay mahimo ngalapason tanan. Muna mga higala nganong nidagan ko maris na ko kasuko. Tungod pinaan ay diha mga higala sa ikaupat nga bahin nga sugo sa Ginoo nga iyang gisuwat pinaagi sa tudlo. Mismo iyang tudlo mga higala ha. Moy gigamit pagsuwat diha sa papan nga bato. Unya ang gisuwat niya mga hagalaan nagingon diha sa Exodo 20 versikulo 8 hangtod sa 11. Hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan ini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka o buhaton ang tanang buhaton. Apan sa ikapitong adlaw maoy usa ka adlaw ipapahulay alang kang iuba kay imong Dios. Magdili ka magbuhat ikaw, bisan imong anak na lalaki, bisan anak nimong babae, bisan imong sulugoon nga lalaki, bisan imong sulugoon nga babae, bisan ang imong dumulong nga nasa pagtahan. Basta adlaw ikapito. Karon mga higala, nag-isgot tug adlaw ikapito. Ang atong baton ron mga higala, unsa man kaha ning adlaw ikapito. Kay kaning King James Version mga higala, wa kay nasuwat diri nga word nga Sabado. Pero ato nang maimbestigahan sa hinay-hinay na itong pagpasabot mga higala. No? Sumala sa Exodo 20, no? Gisgutan dre. Nga sa ikapitong adlaw ang Diyos ipahulay. Kung sa'y ibasihan niya mga higala sa iyong pagpahulay, atong dimason dre sa 11. Ingon riya, kay sa unom ka adlaw gibuhat niuba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anihan ini, ug mipahulay siya sa ikapito ka adlaw, busa gipanalinginan niuba ang adlaw ng ipapahulay o gibalaan niya kini. Ang gibasihan niya magigalaan nga iyang gipahulayan ang adlaw ng ikapito, iyang gibalaan o gipalanginan mo ang gisgutan nga tungod kay iyang gibuhat ang langit o ang yuta.
Kunya og moingon ta nga wa naman ako padayon ron. Pero ang basihanan naa pagyapon. Ang basihanan niya gibuhat ang langit ug ang yuta. Na gyapon niya moingon ta wa na mo padayon karon. So, kapag kalilisan, manggala ng pagtulungan nila. So, nag-isgot, mga isunan nga ang gibasihan sa Ginoo. Dili na to kalimtan nga iyang gipahulayan, ang adlang papahulay, iyang gipabalaan, o iyang gipadalanginan, tungod kay gibuhat niya ang langit ug ang yuta. Karon, kung man ang pagbuhat niya mga kagalaan, naghimo siya sugo. Diha sa sugo, sa ikapat niya sugo, nag-isgot niya kapitong adlaw, mong adlang papahulay. Pero karon mga kagalaan, atong imbestigaran, no? So, na atong imbestiga kung unsa gyud kaning adlaw. Unsa bay pangalan ning adlaw? Kaya ang gisgutan na mas tema brad, nabi tarang Sabado, nay word sa Sabado. Karon, atong imbestigahan. Apan sa dili pa nato maabot sa adlaw sa Sabado, atong makita nga sa usa ka semana dunay pitong adlaw. Unya diha sa pitong adlaw gipanganlan ang mga tagsa-tagsa ka adlaw. Naguna, ikaduha, ikatulo, ikaupat, kalima, ikaunom, ikapito. So pito tanan ka adlaw. Karon dunay pangan ang tagsa-tagsa ka adlaw. Atong hisgutan mga kailangan. Kung doon na ba'y gitug-an ang balaang kasulatan may tungod sa paghatag og pangan sa adlaw unang adlaw o hantod maabot nato sa adlaw ikapito. Sumala sa gisaysay ni San Mateo mga kailangan. No, kay Santos Municipio Mateo Mahigala. Atong sisihon kung unsay gipasabot sa Mateo 28 bersikulo 1. Excuse me, Mahigala. Ipasabot may kagalaan ningon re o sa paghilabay na sa adlaw nga ipapahuloy sa nagbanag pa ang namunang adlaw sa semana si Maria Magdalena ug ang usang Maria miadto sa pagtanaw sa lubnganan. Ang punto nga sentro sa atong pagsabot mga kagalaan atong kaon nga dunay gisaysay ang balang kasulatan nga dunay unang adlaw sa semana. Karon atong susihon kung unsa kaha ang naunang adlaw sa semana. Ha? Kay ang King James Version ng Ligalaan. Ako man ginikibasa ng Ligala. Kung tingali og namoy King James Version mabasa ko ng Ligala. Nag-isgot og naunang adlaw sa semana. Karon ang King James Version mo nagingon anong adlaw. Karon ang Catholic version mga kisunan sa Mayong Balita Biblia version ng Ligala. Nagtug-an ba kung unsa kay pangan sa naunang adlaw sa semana? Sumala mo gyapon ng Ligalaan sa atong usa ka lingkon nga balaang kasulatan nga pinasikat sa atong mga kadakuan sa Katolikong Ligala. Gisgutan diri ang Ligala sa Mateo 28:1. Ingon re, onya milabay ang adlaw ipapahulay. Milabay ko ng adlaw ipapahulay Magdilaan. Sa pagkakadlaw sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena ug laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Sa mao gyapong pagsaysay Magdilaan, sa susamang paagi gisgutan nga ang mga Maria ug ang laing Maria nangadto sa lubnganan. Pero unsang adlaw? Gisgutan na unang adlaw diri sa King James Version. Pero diri sa Catholic Version Magdilaan, gipanganlan na kung unsa ang naunang adlaw sa semana. So kay gipanganlan naman yung adlaw Domingo din ang naunang adlaw sa semana, walay rason nga wa ta katuntol kung unsang adlaw ang napangalan ng kapito. No? Kay pa naman. Asa na itong kalendaryo rin? Watay kadalang kalendaryo rin. Kung atong tanaw kong kalendaryo Magigalaan, mo ginay gamiton sa kinatibukan sa tibok nasod ginato din sa kalibutan, no? Dunay kalendaryo ang tagsa-tagsa. Unya diha sa kalendaryo Magigalaan, atong masusi kung unsa ang mga pangan sa hanay sa adlaw. Unya ang nagunang adlaw, klaro mo gito nga gila. Nga Domingo ang nakasuwag yun. Dili ay kalimot Magigalaan nga ang gisulti sa balang kasulatan gipasabot sa kalendaryo. Nan karon Magigalaan kung kay bawo man tagmayap. Sama sa usa ka bata Magigalaan kung mulakaw siya, muagi siya hagdanan Magigalaan, dili siya mo ditsog lakaw. Tikang diha sa ikaduha nga angang. How much more Magigalaan kung kita pa kaha? Naibaw mga ganitag kung sa'y unang angang, siyempre di kita mga tuti ka ng angang. Muna, ang kalendaryo nagrepresentar sa pagpasabot, pinaagis pala ang kasulatan na ang naunang adlaw sa semana Domingo. O kining pagpamatuod sa balang kasulatan o sa kalendaryo nagkahiusang mga galang. Huwag yan ingon nagkasupahi. No? So karon mga galaan, kay gisgutan man diha sa ating mga
pamatud-ang sumala sa Biblia o referensya. Karon nakagamit at ako sa referensya ng mga kalendaryo. Doon na pabaylain nga pasabot nga usa ka estandarte nga mga klase sa mga libro sa tibuok kalibutan nga bisag ang maestro ilang may sa 3 minutes. Oh, maestro mugamit meaning klase sa libro o unsa nga pulong nga mga lisod kay sabton mga kalaan wala yung dangpan nga libro unsa man kay bawon mo ang mga gala pero ako lang i-mention dictionary karon pangutana kani bakang dictionary nagtug-an bakaha kung unsa ang adlaw ikapito sa tibuok semana atong tanang mga galaan tumala sa bitay-say sa tungkol sa pasinangan ito at si Brother Carlo o yun naman din sila kung adlaw sa kadto pero ako lang ipasabot ng gala karon 2 minutes Andre Saturday is the 7th day of the week. So klarong ipasabot na galaan nga ang Saturday kung Sabado mao ang ikapitong adlaw semana. Nan kay mao may ikapitong adlaw semana may gala ang Sabado. Nagpasabot nga napamatud-an sa tema nga ang Sabado adlaw ikapitong. Karon kay gisgutan man nga nagpadayon. Hantod sa tong panahon karon. Tinuod ang padayon mga galaan. Ano man? Gisgutan gyapon sa atong balang kasulatan. Suma ang gabasihan sa Dios kung ngano nga ang adlaw ipapahulay-pahulayan nato tungod sa rason nga iyang gibuhat ang langit ug ang yuta. Unya karon naa ang langit ug ang yuta. Naa ang dagat ug ang tanan nga butang. So nagpadayon. Karon do na bay teksto sa balang kasulatan nga naghisgot nga ang balaa ang kining adlaw ipapahulay. Naa lang gyapon ang karon. Okay. So naalang gyapon mga galaan. Sumala sa isgutan sa Hebrehanon 4:9. Busa nakapabilin pa ang kapalayan alang sa katawan sa Dios. Nganong gisgutan kung napabilin mga galaan? Tungod sa rason nga diha kani sa una pa. O kay diha naman ni sa una pa, unya gipasabot niya napabilin pa sa ato pa naa gyapon hangtod sa pagtanaw. So ang tiba magigalan na panutot na to. Malumpag lamang ni pangatarungan magigalan kung doon na sa ipabasa si Brother Carlo nga ang Sabado dili mao ang adlaw papahulay nga nagpadayon ng karon. So dila po to magigalan kay mga katpuro gamay lang po. So daghang salamat si Papa Minaw. Nga doon natin kasagutan, doon ay cross-examine 10 minutos. Usa ka minuto ang pangutana, ya doon na po'y usa ka minuto ang pagtubag. Ya timekeeper, 10 minutes na siya. Okay, mga iso, daghang salamat. May hapon na. Salamat sa imong pagpamahayag. Sa bawan. Ang tema okay, Brad. Ang tema, balik ko na ka Brad Wilson. Salamat sa pamahayag, Brad. Ya, ang tema, Brad, isip ikaw affirmative, imong pamatud-an, sumala jud sa Biblia. O mga referensya nga ang Sabado, adlaw ipapahulay nga nagpadayon hangtod karon. Unya, imong gigamit ang Exodo 31:18 sa imong pagpamatuod nga ang Sabado ipahulay nagpadayon hangtod karon. Ang pangutana, Brad, sa teksto nga imong gibasa sa Exodo 31:18 mabasa ba diha nga ang Sabado nga pahulay nagpadayon hangtod karon? Okay, Bob. Ang mabasa diha mga Brad Carlo nagisgot ka na nga ang duruhang kapupan niya bato mo'y gisulatan pinaagi sa tudlo sa Dios.
Mao na ang sumpay sa akong gisaysay sa pinaday 11:19 nga nakita ni Juan dito sa langit adunay arka sa pagsaad og diha sa arka sa pagsaad wala lain ang duha ka kapan nga bato o kaning duha ka kapan nga bato gisulatan sa tudlo sa Dios. Karon ang gisulat diha mao ang napulo ka sugo ang gipahayag ni Moises ngadto sa katawhan sumala sa Deuteronomy 4:13. Salamat, Brad. Sa imong gigamit, Exodo 31:18, nasuwat dito, sa papan nga bato, mahitungod sa adloy papahulay sa Sabado. Sumala sa gisulti na ako ganina ang tubag, no? Nga ang gisgutan sa Exodo 31:18. Nagisgot, gipasabot nga ang duruha ka papan nga bato, gisulatan, pinagi sa tudlo sa Dios. Mabasa ba dito sa Sabado? Ang nagpadayon hangtod karon. Usa ka na sa mabasa nga sumpay sa pagpamatuod nga mohangto dito sa Exodo 20 bersikulo. Kategorikal pa ko tana, kategorikal. Kategorikal, Brad. Mabasa ba dito sa papan nga bato nga ang adlaw papahulay sa Sabado nagpadayon hangtod karon, nabasa din. So, Matuga, sa inyo nang gigasabutan ang pangutana nga Kategorikal. kategorikal patubag sa nga kategorikal niya dayon mo back up day ka nganong ditubag ka to pagka sa pangutana. sa gigamit nimo ba ang pagtana sa Exodo 31:18 dili mabasa ang Sabado pero gipasabot nga diha sa Exodo 31:18 gibasihan nga diha sa duha ka papan nga bato naa ang hanay sa sugo sa Dios nga ang adlaw ipapahulay mao ang ikapitong adlaw. Salamat, Brad. Imong giangkon nga way mabasa. Sumala ra sa imong pagsabot. Sige, salamat. Arita sa ikaduhang pangutanan nako. Sa Deuteronomio 4:13, matud pa ni Jehova nga tumana ang akong mga sugo. Tinuod ba to? Sumala sa mabasa, tumana ang sugo sa Dios o usa sa sugo sa Dios nga naa nahimutang sa ikapat nga sugo nga ang adlaw ikapito mao ang adlaw ikapahulay. Okay, mga igsoon. Tinuod ba o dili? Tinuod kay mabasa. Tinuod. Kay sugo man sa tinuod. Sumala sa mabasa, ang gigamit sa Dios pagsulti niya to, unsa may iyang gigamit? Kinsa may iyang gisultihan nato? Mga Israel o mga Kristiyanos? Okay. Yan ang panahon na magagalaan sa Deuteronomy 4:13. Mga Israel ang gisultihan. Okay, klaro na. Apan ni Erok ang panahon magagalaan gisaysay sa Ecclesiastes 12:13 nga ang tanan na dungog na kadloki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Usa kay tao mga brad, angayan ka mutuman. Bisag ikaw diyo basta tao ka, angayan ka mutuman. Sa ato pagyangko nimo Israel mo gisugo ato. Ang pangutana, Brad, kay Israel man ang gisultihan nato. Pangutana, nganong katong testo matong gigamit aron pagpamatuod nga apil mo ato. Ang pangutana, katong testo ha imong gigamit buot pa natong sabton nga apil ka ato. Okay. Sa unang panahon mga kagalaan, wala tumang ko ato. Di wa ko apel ato. Og mayon kang apil ko ato dito ko pero pag iron mo apil ba kuha pa ko dito. Karon. Pero ako isumpay 1 minute, di ba? 1 minute. Karon, nganong makaingon siya nga dito ba ko? Tinuod wa ko dito. Pero ang sugo sa Ginoo ni kailap man. Di ba makailapon, Brad? Oh. Pagkailap pa na, pagkailap na nga mga kagalaan, nasairan sa daghanan, pagkasayod sa daghanan, mo na nga daghan ang mga cemented dito. Nagbantay sa dapat paulan. Ngaruan, walang tayo version sa Biblia pero naagi mabasa. Pero unya na pangutanong mo. Sunod pangutana, Brad. Sa Genesis 2:3, imong gigamit isip pagpamatuod nga ang Dios ni pahulay sa ikapito mao ang Sabado. Tinuod ba? Ang Dios 2:3 sa Genesis nagisgot kini nga nagpahayag siya nga ang pagbuhat sa langit ug sa yuta natapos sa adlaw kapito. Unya ang panalanginan, gibalaan ug gipahulayan. Pahulay siya. Gipahulay siya. Sa Sabado. Adlaw ikapito. Sa Sabado. Sabado. Okay. Wala sa Biblia ug sa referensya. Sa Juan 5:17. Okay. Oh, sa adlaw Sabado si Jesus iyang giayo ang masakiton. Iyang gipremis gipadala niya iyang giingnan ang masakiton nga brad-aog pasana ang imong higaanan.
Unya niingon din si Kristo, wa ba mo masayod nga ang akong amahan hangtod karon nagbuhat? Hangtod karon pangutana unsang tong adlaw nga ba nagbuhat? Sabado, Domingo. Okay. Salamat sa nindot pangutana, Brad Carlo, pasaktong ka. O ganun isa-isa ni sa Ginoo ni Ginoong Kristo mismo. Tungod kay ang iyang gibuhat maggalaan before anang 17 gisgutan sa 16 nga ang tao nga iyang giayo nagbuhat siya pinaagis pagpangayo sa masakiton. O kanang pagbuhat sa maayo mga galaan di pasabot na daan ni Ginoong Kristo sumala sa Mateo 12:12 nga dili sumpak sa adang papahulay ang pagbuhat og maayo. Kung doon na may gibuhat si Ginoong Kristo buhat kadto nga maayo. Wa ko mangutana nga ang buhat ni Hesus. Ang akong pangutana, ang amahan matod pa ni Hesus nagbuhat hangtod karon. Pangutana unsa tong adlaw nga ang amahan nagbuhat hangtod karon? Okay. Unsa tong adlaw? Oh. Siyempre, adang papahulay, adlaw sa badoto gibuhat Di pahuway, ni Ginoong Kristo. Karon, Di pahuway, ang dakong pangutana, unsa nang adlaw so Sabado gibuhat. Pero unsa gibuhat ni Ginoong Kristo? Buhat ka na Amahan man. nga uyon sa kasubuan. Isay-isay ka na ni Ginoong Kristo. Ano ka ni pangutana? Karon akong pagtubag, pabusa. Ang akong pagtubag mga igala, isay-isay ka na nga sa wala pagi ingon dia sa Juan 5:17 dunay gipasabot nga nangayo siya mga masakiton o ang pagpangayo sa mga masakiton gitugot kaya sa adlang papahulay mao nang buhata sa Ginoong Hesukristo o ang amahan nga gipadayon anang adlaw kay maayo ang buhat ang padayon sa sakiton. Sunod pangutana, sa adlaw Sabado nagbuhat mga man sa ato pa wa siya mapahulay. Ang pagbuhat lagi sa adlaw ikapito buhat kadto maayo adlaw tong papahulay. Pahuway ba? Pahulay ba brad? Di pahulay gyapon siya pero dunay gibuhat kay dili man uyon sa adlaw dili man ingon dia nga wa man gipasabot sa Biblia nga supak gyud kanang sa unsang buhat tinuod dunay buhat gipasabot diha pero buhat sa pagpang-ayo ng masakiton o ang pagbuhat og maayo pasakit mga masakiton maayo kining buhat o kini gitubutan sumala sa gisulti ni Kristo sa Mateo 12:12. Sa ato pa ni pahulay unya nagbuhat. Ang pangutana, luna ba ni pahuway unya nagbuhat? Doon na ba kuno ni pahulay nga ibuhat? Okay, so ba? Doon na ipahulay nga naibuhat. Di ba naabay ni pahulay nga nagbuhat? Nga sa basa. Naay ni pahulay. Naapoy nagbuhat. Mismo ang Ginoo. Kana na yung pagpang-ayo sa kiton buhat man na. Buhat na. Pero wala ni mo may bawi. Nga kana siya buhat na nga uyon sa kabuton sa Ginoo. Dili supak sa kasuguan ang pagbuhat og maayo ang pagpang-ayo sa kiton sa adlaw sa pahulay. Mateo 12:12. Unsa man joy tawag nato? Ang amahan na ng higayuna, nagbuhat o ni pahuway? Unsa man joy ang itawgon na? Oh, time niya. Ato to unsa mo to? Di lang to tubagon. Ano lang, time lang ato. Kaya naaptanan sa oras ato pong tagaan sa 15 minutos ang sa unang pagbarog sa atong igsoon nga Katoliko Catholic Faith Defender ang atong igsoon nga si Brother Carlo Badinas. Daghang salamat brad o labi na mga igsoon nga nagtan-aw karon daghang salamat o labi na sa atong magagahong nga Dios daghang salamat. Mga igsoon bago pa lang isa-isa sa atong igsoon nga iya jung gipamatud-an nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Pero mga igsoon kadto nga sugo mga higala timani kadto nga sugo dili kadto sugo sa mga Kristiyanos. Kay nga naman kay kung imong basahon ang Exodo 31 nga iyang gigamit naglaro man jud kayo mga igsoon nga si Kristo si Kristo nga si Jehova nga nag-ingon nga tumana ninyo ang akong mga sugo sa ato pa ang gigamit ni Jehova kaninyo. Unya kung kabaw ta mo sabot no sa maong grammar sa gisgutan sa Exodo yan ang gigamit ni Brad Wilson kining teksto sa Exodo 31:18 kay ako man ang negative. Naaman din sa Exodo 31:18 o gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai ang duruha ka papan sa pagpamatud nga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios.
Mo nga mga igsoon nga nagisgot yun. Nagisgot nga dunay sugo ang Dios. Nga kinahanglan gayo ta nga mo pahulay. O mo pahulay ta. Mo na nga kitang mga Katoliko, no, kitang mga Katoliko, doon na kita'y pahulay. No? Kay matag usa na to, matag reliyon na to, doon na may pahulay. Ari ka sa Muslim, ang ilang pahulay Birnes. Oh, ari ka sa mga Hudiyo o sa mga ari ka sa mga Sabadista, Sabado. Ari ka sa mga Kristiyanos, Domingo. Muna nga wa man jud ta maglalis, no, wa ta magisgutan nga dunay pahulay nga gihatag sa Dios. Pero ang pangutana, kana nga pahulay, no, kana nga pahulay nga gisulti ngadto sa Dios, alang ba na nato? Alang ba na nato? Dili. Kaya naman, dili tanang sugo sa Dios alang sa tanang mga tao. Dili tanang sugo sa Dios alang sa tanang mga tao. Pero dunay mga sugo sa Dios nga alang po sa tanang tao. Pero dili tanan. Kaya nga naman, example, ang Dios nagsugo ang Dios ngadto kang Noe. Noe paghimo og arka. Sugo man to. Nya sugo man to sa Dios. Ay sa na nga kita katong sugoa para sa to nato. Ay sa na magbuhat sa tag-arka. Sa ato pa, ang punto nako nang gigamit ng tekstuhan mga igsoon, nga ang kining sugo sa Dios dili kay para sa tanang mga tao. Duna sa isugo nga alang lamang giadto sa katawhan sa Israel o duna ko isugo alang pod sa mga Kristiyanos. Katong teksto nga gigamit sa itong igsoon, wala tay supak adto kay mabasa man. Pero katong sugo mga igsoon, dili to para natong mga Kristiyanos. Klaro kayo ang gigamit sa atong Ginoong Dios kasi Jehova nga pagabantayin ninyo. Unsay gigamit ninyo? Wa mo ingon ang atong Dios nga bantayin ninyo kamong tanang mga tao ang akong sugo. Wa mo ingon ang Dios ana. Atong basahon ang Deuteronomio 4:13 kung kining sugo sa Dios alang basta ng mga tao. Deuteronomio 4:13. Unsay gingon dinhi? Og siya mipahayag kaninyo. Unsay gigamit? Kaninyo. Sa ato pa ang naa dito. Unsay og si Jehova nagsugo o siya mipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo. Sa pagtuman sa bisan ang napulo ka sugo o ang iyang gisulatan kini sa duha ka pampang nga bato. Sa ato pa duna di ay naa sa napulo ka sugo nga para lang sa katawhan sa Israel. O duna lang naa sa napulo ka sugo nga alang lamang sa katawhan sa Israel. Okay nga naman, kay sama na pananglit kay dito man yung nagihatag ni Moises. Kanya kato si Moises Israel man to, di man to Kristiyanos. Mo na nga ang pagsulti sa Dios ana ang gitumbo ato ang Israel. Pero timani mga igsoon, wala po moingon nga tanan yung napulo ka sugo wa tay labot ato. Doon na say para ato brad. Pero doon na say specific jud nga alang lamang sa katawhan sa Israel. Kaya timani ang gigamit sa Dios brad, nga niingon ang Dios, pagabantayin ninyo ang atong papahulay, wa tay lalis ana. Kaya kinahanglan man dito magbantay sa adlaw ipapahulay. Amen? Kinahanglan nga magbantay ta sa adlaw ipapahulay. Pero unsa mang pahulaya, unsa nang adlaw? Sa mga Sabadista, Sabado. Pero ang ato Domingo. Nya sa mga Muslim, Birnes. Mao na nga kitang mga Katoliko, wa na nato supaka ang pagkadunay adlaw ipapahulay nga pagabantayan sumala sa sugo sa Dios. Unya mga igsoon, ang teksto no kining ebanghelyo na turon kining sumala ni San Mateo nga kining Domingo nga kitang mga Kristiyanos ngano Domingo man jud ato kay tungod kay kining Domingo halan dumunon kay ni para natong mga Kristiyanos. Kaya nga naman, kay kitang mga Kristiyanos, si Kristo, kabaho kita nga nabanaw si Kristo sa adlaw, Domingo. Pero kini nga bersikulo, timani wala kong mugamit aning bersikulo aron pagpamatuod nga ang Domingo adlaw ipapahulay. Wa ko'y katungod mo pamatuod ana, kay di man ko affirmative. Siya may affirmative mga igsoon. Ako may negative. Pero ako lang gisaysay nga para natong mga Kristiyanos nga gipasukaranan ang atong kining adlaw papahulay atong gipasukaran diha sa pagkabanhaw
tanaw sa atong Ginoo. Kunya ano masad nga kita mga Kristiyanos dili mataan ng Sabado. Kay tuod kay kanang Sabado mga igsoon gisupak na ni Kristo. Nga namin kung gisupak na ni Kristo, basaha ang Juan 5:7-18. Nga klaro kayo, nga dako kayong supak. No, kung atong yung tanawon mga igsoon, tanawon na to kining pagpangsakwat sa higaanan sa adlaw igpapahulay nga Sabado, bawal na sa mga Hudyo. Sa mabasa, natural sa Biblia. Jeremias 17:21, matud pa sa Dios nga si Jehova, ayaw gayod mo pagpasan ni bisag unsang pasanunon sa adlaw igpapahulay. Ya unsa man tong pahulaya? Di man to Domingo. Sabado to. Kay gisulti to sa Dios dito sa katawan sa Israel. Unya, unsa may pahulay sa katawan sa Israel? Sabado. Unya, unsay gibuhat ni Kristo? Iyang gisupak ang adlaw igpapahulay nga Sabado. Kaya nga naman, kay kadto bitaw iyang gisugo ang masakiton, dat-ana imong giganan sa kuwata na. Bawal ka na sa adlaw Sabado nga imong papasanunon ang tawa na sa adlaw Sabado. Pero ngano gipapasa man ni Kristo? Kay mao ka na ilhanan ug ti mailhan nga kanang Sabado wa jud mutuman ana si Kristo kanang Sabado. Iya magari nang gisupak. Unya tingali kang atong igsuon mo gamit nga si Kristo misulod sa adlaw sinagoga. Si Kristo misulod sa sinagoga sa adlaw man Sabado. Wa tay lalis ana nga si Kristo misud sa sinagoga sa adlaw Sabado. Pero wa mo pahuway si Kristo ana. Wa mo pahuway. Wa mo pahuway. Nagunsa ni si Kristo, nagbasa siya sa kasulatan. Busa wa siya mo pahuway. Unya ikaduha pod, wa pod tay mabasa sa Biblia nga pagsuon ni Kristo sinagoga ipahulay si Kristo ato wala. Mao tayo hinungdan ang mga Hudiyo atong higayuna nasuko ni Kristo. Kay mato pa ni Kristo karong adlaw natuman kini nga bahin sa kasulatan, kining bahin sa kasulatan nga akong gibasa natuman nako, natuman diri kanako. Sa ato pa suko ang mga Hudiyo. Nanimbaw tilang balibo, usan ni siya kay pastor. Mao tayo hinungdan si Kristo ilang gipagawas kay ila untang ihulog dito sa pangpang si Kristo. Sa ato pa si Kristo dili Sabat keeper, dili sa Sabado ang iyang pahulay. Kay nga naman, dili man Sabado, kay nga naman, kay tungod, kay gisupak o tungod kay ang amahan nagbuhat hantod sa Sabado mga igsoon. Busa kay nibuhat man ang amahan hantod sa Sabado, diin mihangtod ang buhat sa amahan. Juan 5:17, ningon si Kristo balikon ako, mo ginigamit ako sa examen sa akong igsuon nga si Wilson. Nga niingon si Kristo, wa ba mo masayod nga ang akong amahan nagbuhat hangtod karon? Nya unsa man tong hangtod karon? Unsa man tong angtura? Ni hangtod sa Sabado ang buhat sa amahan. Nya unsa may sunod Sabado? Domingo. Nya ay saguing na pag Domingo ni buhat ya po ng amahan. Dito ga po ni hangtod ang buhat sa mas Domingo. Asa mi hangtod ang buhat sa amahan? Dito mi hangtod sa Sabado. Therefore, ang Domingo wala na muhangtod ang buhat sa amahan. Sa ato pa, ni pahulay ng amahan sa adlaw Domingo. Kaya dito man ihangtod ang buhat sa amahan sa adlaw Sabado mga igsoon. Kinsay na mo nga na? Si Kristo. Nya, karon mga igsoon, klaro man dyan kayo. No nga sa atong gibasa, nga kini nga adlaw Domingo mga igsoon, usa ka harang dumunon sa mga Kristiyanos. Pero wa man tay lalis nga nagpabilin ang pagkadunay adlaw igpapahulay. Wa tay lalis ana nga nagpabilin man ang pagkadunay adlaw igpapahulay. Ang pangutana, kana ba ng Sabado? Kana ba ng Sabado nagpabilin ba na hangtod karong adlaw? Basahon ko na to mga igsoon. Kung naghisgot bagyapon og Sabado sa bagong tugon. Pasawa na to ha. Nag-isgot pagyapon og Sabado sa bagong tugon. Hebrehanon 4:8. Ato lang basahon. Kay sumala man sa Biblia ni nga itong panag-isgot karon. Okay, ningon din kay kung si Josue nakahata pag kanilang pahulay, di man niya pahulay gisgutan. Ang Dios dili na lang unta mag-isgot og lain pang adlaw. Sa ato pa rin mga igsoon, si Josue kung nakahatag pag adlaw igpapahulay, pero wa man kahatag. Wa man yung kahatag si Josue. Mao to ang Dios nag-isgot na lang og laing adlaw igpapahulay.
lain ang adlaw igpapahulay. Pero kanang Sabado brad, naabagyan ko na. Naabagyan ko na sa kalendaryo. Oh, naabagyan ko sa Sabado sa kalendaryo. Pero sa Biblia, naghisgot na og laing adlaw. Pero Domingo pa na brad, oh, di ko mo pa matuod ana, kay di ko affirmative. Oh, basta ang punto niya, naghisgot na og laing adlaw. Naaral ninyo kung himuon mo ng Domingo o dili, basta magpunto niya, naghisgot na laing adlaw. Busa kung lain ang adlaw, Sabado ba lang yapon di ay? Sabado ba yapon? Mao ang mismo. Muli nga para nato mga Kristiyanos, Domingo ang atong gipili. Kaya nga naman, kaya ang atong pagpili sa adlaw Domingo, gipasugad nato sa balaang kasulatan kay kanang Sabado mga igsoon, ang si Kristo ang napatay pa tuwa pas lumana. Pero pag Domingo, si Kristo nabanhaw. O pag adlaw Domingo, si Kristo diha gihuyop niya, gihuy pa na iyang katinunan o iyang gipadad-an, iyang yatagan sa Espiritu Santo ang iyang mga tinunan. Nga ikaduha pod, o kini nga adlaw Domingo, mao ka na nga mikunsad ang Espiritu Santo sa iyang mga tinunan o mao kini ang pagkatao sa atong simbahan nga Katoliko. Okay mga igsoon, pila ang oras lang? 2 minutes. Oh, mo na nga kining Domingo, halang dumunong kayo na to. Halang dumunong kayo. Kay maingon ang katawan sa Israel para nila ang Sabado, halang dumunong kayo. Kay maumasan na ang adlaw nga ang katawan sa Israel na ulipon dito sa Ehipto. Gipagawas sila sa Dios nga si Jehova. Pinaagi ni Moses unsa tong adlaw? Adlaw Sabado. Mao na nga gisugo si Moises sa Dios nga ang katawan sa Israel ila yun ang pagabantayan ang Sabado. Kinsa gingnan na ang Israel wa tay labot ana busa dita mag-apil-apil kay di man ta Israel. Mao na mga igsoon para na itong mga Kristiyanos na ulipon man ta sa sala. Pagka ulipon na sa sala, gitubos kita ni Kristo o pinaagi sa iyang kamatayon o pagkabanhaw. 1 minute. Unsa man tong adlaw na banhaw si Kristo? Domingo. Mao na pag Domingo, gihabwa tagikan sa atong pagkadautan pagkamakasala sa adlaw Domingo. Mao na kanang Domingo, halang dumunong din na nato. Kay tungod, kay mao kana ang adlaw nga kitang mga Kristiyanos gipaygawas sa Dios, gipaygawas ni Kristo sa atong mga sala, sa atong pagkaulipon sa sala sa adlaw Domingo, pinaagi sa iyang kamatayon o iyang pagkabanhaw mga igsoon. Tinaw klaro tataw, hayag pa sa utong-tutok, tinaw pa sa tubig sa butong. Nga ang pagtulunan sa Katoliko, gipasugad sa balaang kasulatan. Balikon to, wala tamulalis nga kanang Sabado, adlaw igpapahulay. Kay niana buto niya akong igsuon nga kung makabasa ba ko nga ang Sabado dili adlaw papahulay, wa man ko lalis ana. Wa ko lalis ana. Daghang salamat o may hapon. Oh, salamat niya. Atong ihatag karon ang cross-examine sa atong igsoon nga si Wilson nga 1 minute. ginotos si Ayun. Okay, daghang salamat Brother Carlo sa isip negatibo sa tema. So, igsoon ang tema. Ang tema pamatud-an sumala sa Biblia ang mga referensya nga ang Sabado adlang papahulay nga sugo sa Dios nagpadayon ang pagkaroon. Presko pa kayo naminaw ang atong mga igsoon nga nakabati nga ingon nimo nga ang Sabado adlang ipapahulay tinuod na dito. Tinuod sa mga Hudyo. Sa mga Hudyo, dili sa mga Kristiyanos. So imong giangkon karon nga tinuod nga ang adlaw Sabado para sa mga Hudyo. Ikaw nga dili Hudyo, mosunod ka pa kang Kristo dili. Ano ito ba? Mga sugo ni Kristo, akong sundon ang sugo ni Kristo, pero way mabasa nga nagsugo si Kristo, sundon ang adlaw Sabado. Okay, wa ko mangutana sundon pang adlaw Sabado. Sunod pang utana. Tiningon ka man nga ang Sabado adlaw papahulay alang lang sa Israel. Tinuod na dili.
gitubang na nako paganina. Sa Israel lagi na nga sugo kanang Sabado. Kaya ang isultihan na kung imo nung basahon ng Biblia, ang Israel ang iyang giatubang ana. Dili ikaw, dili mga Kristiyanos, ang Israel. Therefore, mga Israel dito ang gisugo anang Sabado. Daghang salamat. Piningon ka man ganina nga mosunod ka kang Kristo. Sumala sa iyong sugo. Karon si Kristo, Hudiyo man yan, naningon man ka nga ang adlaw Sabado para sa Hudiyo. Mosunod kang Kristo, adlaw papahulay Sabado, unya si Kristo, Hudiyo man. Tinuod, Hudiyo si Kristo, dili. Si Kristo, Hudiyo ang iyang rasa. Hudiyo yang rasa. Pero wa siya musunod sa pagtulunan sa mga Hudiyo. Iyang magaling gisupak ang adlaw Sabado. Therefore, kay kung Hudiyo pa si Kristo sa pagtulunan, iya pang gituman sa mga Hudiyo, ang mga pagtulunan sa mga Hudiyo, gisupak ni gituman pang Kristo. Dili unta to siya kasab-an o dili unta to ihagbong si Kristo sa mga Hudiyo. Si Kristo Hudiyo ba? Si Kristo Hudiyo sa rasa. Pero sa pagtulunan, gisupak ni Kristo ang pagtulunan sa mga Hudiyo. So salamat kay imong ka nga gisupak ni Kristo ang adlaw ng papahulay. Bakit? Giangkon ba ni Kristo nga siya mismo nagsupak sa adlaw ng papahulay? Huwag may ingon. Litra por litra kanang kong pagkasultiha, mabasa ba nga ningon si Kristo? Nisupa ko, mistil pa rin nabasahon nga si Kristo mingon. Kung nisupa ko sa nagpapahulay, why mabasa na litra por litra? Pero ang apostolis mismo, si Juan, niingon yun, gisupak ni Jesus ang adlaw ipapahulay. Unya, hindi ka mutuwa ng Juan, apostolis ko na. Hindi ko Si Juan to ato, si Kristo to ato. Karon, ang isa-isay sa Juan 5:18 nga dili lamang gilapas ni Kristo ang adlaw ipapahulay, kundi gitawag pagid niya